Guys, luto taog kaning dabong. Luto tag dabong. Ilunod na ako ang uwil. Sunod na akong ahos. Sari may sobra gabi nga ka na bitawang Sharon, di ka na trabaho sa papa, nakadala siya og karne. Nakadala siya og kanang lechon. So atong subakan atong para pagod na. Atong subakan atong dapat ka na. Di na kawaon. Ay, sorry, Di siya na pagod, magbigay pas, Charlene. Nainipas. Kung ilunod kayo napagod na. Palit ko pas tuyo, bitchin. Wala diri daddy. Wala ko gihurot guys kay inito na ako para di ay. Tuyo pa. Oh. Sa inyo lisod andra mga lisod ano nyo dira sa inyo guys. Kani very simple lang. Guys, nalunod naman nato ang dabong no. Ato na pong butangan og toyo. Mukaon ba mo gingani? Kuan sa kawayan kaning linghod. Butangan nato toyo. Gidaghan-daghan na nakog tuyo kay di na nako asinan. Muna to iyang pampaparat. Ito yung butang bitchin. Tagya, di tagya. Ano to? Kani bitong. Ugihan lang ka manguhag mga sudan-sudan, no? Di na ka makagasto basta nakakagbuki. Mo po na naka-advantage kung hindi ko bugas. Muling di. Mo ni naka-advantage kung naka sa bukid. Sudan na. Nakagasto. Magasto kag mga kuan. Mga tuyo, asin, uwil, lamas. Tanawa. Napoy ko no, napoy ka ng nagukmon, napoy saging. Nanay kinabuhi sa bukid. Nanay snack. Napoy putlonon dito ng isa oh. Nanay putlonon niya. Magbulag na po tag mais para ipagaling. Magpabudzok na tagtik-tik ani. Nanay kinabuhi na to sa na kung kuya nga bugal-bugalon guys, oh, alas ang saging. Mao din siya guys. Nangato ning suba guys, salin ni na magapon guys. So karon guys, let's start to cook banana. Guys, awang Hey guys, akong pilawan guys, oh, sa kuno. Guys, luto na guys. Mahaw na.